Ning abot og iligan ng aktor kay model lagi daw ta sa D&D Barber Battle. Nya kauban ako akong kuyang barbero, maong naabot mi sa iligan kay naay competition nga D&D Barber Battle. Og first time sad namo nimo apil og mga ning ani, og first time sad ni nga nahitabo sa Iligan City. Ay natay tirada ron, let's go. Sa mga wala kaila kung kinsa tong ga intro, mao dito si Barber Life of Garly, taga Cebu nga usapod ka content creator. Maong gakita mi sa Iligan City kay usapod siya ka judges sa Barber Battle. Nya adiserta maabot og Iligan City, mo biyahe sa punta, let's go. Pag-abot na mo sa Iligan City, medyo kapoy gud ang biyahe, no? Pero sige lang kay gapilan man gud ni namo. Nya ang first destination namo is naami sa Macdo, Iligan. Nya ready na kaayo ang akong kuya diha, oh. Andam na kay siya sa ang gamit, pero dili pa na sila magsugod. Mag-attend pa na siya og seminar. Nya lantaw ko sa foods diri ba apertim pagkalamia man di ay oy. Nya saon ta man wala man tay kwarta, maonang lantaw lang sa taning McDonald's, pero daglaway jud ko eh. Saon taman wa jud ko kaagwanta, naka-order jud ko og fries diri. So diri lang nako gipod trip sa gawas kay lantaw pud tag view sa Iligan, matik na na. Pag human ako sa McDonald's niya, ni na lang ko Robinson kay kabalo kong dugay pag to sila mahuman og diri day held ang D&D Barber Battle sa Robinson, no? Grabing pagkanindutay gyud aning ebenta. So ang usa sa nagpa-event ani is Apex Barbershop. Nya kay ting lunch naman ning orasan nya duol ra sad kayo ang Jollibee diri, maong nag-order lang sad pud ko. Wala ra pud biya kay ko gigutom kay duwa ra man ka rice akong gikuan diya gi-order. Ang importante lang diri ba makapaniud to lang tao. Let's go na ni Jollibee tirada ba. Ana man na niya mag-food trip na ta. Bless this food, Lord.
Pag humanatog ka og Jollibee, balik na dayon ta sa event kay hapit naman pud magsugod mo nang plaster na ta diri sa lingkuranan og ready na sad kay ni akong kuya mo barber battle. Let's go. So first time jud mo apil sa akong kuya og mga ning-ani no nga event niya, mao na dayon ni ang agi sa result dayon. So among giapilan is creative burst speed zone power kay nag-agi by lettering nga apex sa likod niya. Pagkahuman na adto ni nato to si Barber Life of Garly. So no ni adto ta niya kay usa pud to ka content creator niya, mao to ning istorya siya sa kuha og tirada aktor. Kung wa mo kasuway panuway mo. Organizing a successful Diani, first ever Diani Barber Battle competition here at Robinson Place, Iligan. Alright, thank you so much everyone. God bless, good night, and happy Diani Festival, Iligan. Panuway mo! Let's go! Okay. O diba na isnapan yun sa tirada aktor. What's up guys? So mauli namin manalang event. So the result is not bad because first timer pa man po nga kuan niapil og competition ang magulang di at sargyapon pero nawang agi guys. So aktor kinagtingan na pero naming bakdo aray apil og barber battle sa Iligan, first time competition pero fight skills tanan nakaingon og wala ka sulay panuway mo. Kita pauli kami guys, let's go. Uli kami ko sa amis nami dala nga certificate sa iyang pagkabarbero og Apex Barber Studio pero fights gapon mo na po. Let's go.